Pat na, dua-dua na sila. Tekan on money. Tekan on money, ul. Kiyawa. Sana, ang laki. Money. Ini asud-asud doa. Saan na ito punta? Galos ko iro. Saya. Hawan mo iro. Lagi deh. Katuro ba nang sa 1,000 yo? Pre. Katuro nang na-pray sa 1,000. Mani, patiri ba? Patiri! Pila mo na sa Shopee dahil. Junta kapin. Ha? Dagan man ay 156. Oh, pila to ha? 100 kapin. Basta kini 200 kapin. Hilaw kan sa iro ba? Ano, yabag naman taong ka, Joy. Gibag kuliyan naman ka, Joy. Nindot kayong pahawan mo kini. Iting ko, ana. Nasubraan. Iya pag yung pamputos. Murag ka na, gilugulugan na siya sa iro. Di ako regalo Unsa sa iro. naman taong ka, Joy. Naamon tayo plastic, unta yun ay mga bagol. Ay sus, nga ka na manggod. Iya lagi kung ano yun na niya. Nasubraan ulit ka, Joy. Saba. Basta kinaro din na Usa pagtangtang sa iro, ana. Matangtag ra man kailan na nahumot pagbuhat. Wala mo, tangtang mo ka ng iro, Joy. Nabugide. Pagwana, mga butas, Siya Krisya. sagot. Nanghawan ng ganina diya sa upos gani. Ay, kinabutan ka. Mani og silak.